Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutungan sa mga katahan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Miyerkules. Adlaw sa tong inahan sa kanunayng panabang. Oktubre 12, tuig 2022. Sama sa nandan, akong ihatod kaninyo kini mga balita nga nahipol sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Akong ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantaraan lokal ug national ug mukutlo sa bakong pipila ka mga balita sa mong mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot ako sa mga butang nga may labot ang lungsod. Akong basahon ang inyong mga text messages ni parangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny de los Santos Rabacal ug sama sa nahandan. Ako rin mag-inusara karon mga higala, karon na lang adlaw atong kaugma. Hopefully magkiguba na kanato akong partner konsihal Maluwano Inukando Tabar. Di kita maglangay, ato rin ko ano nga tuang weather report gikan sa pag-asa Mactan. Nuban kang weather specialist Jomar Eclarino. Mr. Eclarino, may buntag. Yes sir, good morning sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kanitong latest weather update karong adlaw. Ang tropical depression may natong gimonitor na nasa 305 kilometers silangan sa may Baler, Aurora na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. O ang hinay kining nag-erog sa direksyon sa habagatang kasadpan. Base sa atong track and intensity forecast in the next 24 hours, ang bagyo na nasa 145 kilometers silangan sa may Baler, Aurora. Ug expected na mo hinay kini to low pressure area before maglandfall o magpaduol diri sa may landmass ng Luzon area. Ang lain na bagyo na itong gimonitor na nasa 1,990 kilometers silangan ng Southern Luzon ug na maximum sustained winds na 45 kilometers per hour ug ang gustiness 55 kilometers per hour. Expected na makasulod kini sa atong Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw. Ang bag-o na low pressure area na atong gimonitor na sa 520 kilometers kasad pa ng San Jose Occidental, Mindoro. Padayon ta mag-monitor sa latest updates kini mga weather systems. Atong weather conditions sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally for weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue na mga thunderstorm or rainfall advisories. Hinay nga ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas ug ang kadagatan malinawan nga ito na sa kasarangan ang pagbalot. Ang temperatura sa Cebu 25 to 33 degrees Celsius, adlaw mo salop alas 5:29 sa hapon, ang dagat mo taob sa alas 12:29 sa hapon, muhuna sa alas 5:59 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 7:45 karong buntag, ikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas. BOSP Jomar Eclarino. Daghang salamat Mr. Jomar Eclarino sa imong weather report. Ariya kini nga ang front pages sa mga pamantalaan lokal ug national. Una-una to ang Sunstar Daily. 200 buildings for the poor. New City Hall planned, part of Singapore-like vision for Cebu City. Sa super balita sa Sunstar, Boy Langaw na dakpan. Sa The Freeman Daily,
Transfer of City Hall to SRP pushed. Banat News sa The Freeman. Nasampulan sa Uplan Disiplina. Sa Philippine Daily Inquirers, 9 of 10 Filipinos consider fake news a problem. The Philippine Star, no Philippine blacklist for tourism over Pogo, according to China. Manila Bulletin, Rice Stock Fund raised to 12 billion pesos. Ug sa katapusan, bloodless drug war. Maukato ang mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal mubalik ako karong taon-taon. Aron paghatod galing sa mga balita. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me,
and I will be saved. Imo ning balay boards? Dili, sa ako ni Igsoon, si Januario. Pero karon, Mr. Honsoy na. Paris din ang Commander Tinustos. Ang karambang tinustos! Gipalago ko! Unsa din na si Commander Tinusto, sir? Hay, value target mo na. Ha? High value target? Kuya, oy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Cebu, Maayong Buntag Pinoy, o ganyan nga itong mga balitang rahipos sa CCTN, siyang 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Nagunan sa itong mga balita karong buntaga, Commission on Elections o COMELEC, andam na sa pagbalhin sa petsa sa filing sa Certificates of Candidacy kung COC. Kini sa gayon nga hingpit ng mahimong balaod ang pag-uktaba sa pagpahigayon sa barangay o sanggut ni ang kabataan elections. Ang kasayuran niatod ni Mary Rose Sagarino. Giklaro ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia nga kung hisgutan ang filing sa Certificate of Candidacy kung COC, tukiun kini sa COMELEC and Bank. Kini labi na kung dili na mahinayon ang COC filing sa Oktubre aron malikayan usab ang mga problema ug kalibog. Nasayran ang pagduso sa COC alang sa eleksyon karong tuiga. Gikatakda unta gikan sa Oktubre 22 hangtod sa Pitsa 29. Sa laing bahin, gipasabot ni Garcia nga kung ihunong ang pag-imprenta sa mga balota, muhimo og bag-ong template aron mo reflect ang bag-ong pitsa sa barangay ug SK elections. Nasayran sa unang simana sa buwan sa Oktubre, gisugda na sa COMELEC ang pag-imprinta sa moabot 92 million ballots nga gilangkuban sa kapin 67 ballots alang sa barangay voters o kapin 24 million ballots alang sa mga botante sa kabataan. Sa pagkakaron, pirma na lang ni Presidente Bongbong Marcos ang gipaabot aron hingpit nga mahimong balaod ang pag-uswag sa barangay ug SK elections. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Pipila ka mga empleyado sa Cebu City Hall nga dili i-renew ang kontrata, gikonsiderar ni Mayor Mike Rama alang sa pag-rehire kanila. Samtang gipahinduman sila sa Mayor nga magpabiling matinud-anon sa ilahang trabaho. Ang detalye ihatod ni Gia Navarro. Gipatapok ni Mayor Michael Rama nitong Lunes sa Buntag ang ilang mga empleyadong wala ma-renew ang kontrata dito sa City Hall. Gipaibaw nini nga hatagan ng reconsideration ang ilang mga trabahante sa pag-rehire kanila. Apan alang kadto sa mga nakatambong silang interview nitong Oktubre 9 adlaw ka nga Sabado dito sa Cebu City Sports Complex. Nitumaw nitong mga nakalabayng simana ang issue kabahin sa giingong pagtangtang sa mga empleyado sa City Hall sukad nga nahuman ang ilang kontrata nitong Septembre. Taliwa kini sa gitinguhang igong gidaghanon sa mga trabahante sa City Hall kon right sizing nga mo'y tinguha usab ubos sa Administrasyong Marcos. Maong nakahigayon kini sa pagpangayo og pasaylo tungod lang sa maong gidangatan. Besag naa pa mo'y chance nga mingon tampo nga wa mo'y sa. Kaya nga kung gihangyo, bakuna man jud tanan. Mura man na para vaccination is the way to liberation. Last chance. Nalista haron ato din tagaanog priority. Ipatawag usab ni Mayor Rama ang mga empleyadong wala pasukad na bakunahan batok COVID-19. Apan gatagan usab sila og higayon sa pagbalik sa ilang trabaho bugti sa ilang saad nga kinahanglan ng magpabakuna. Human masayod sa maayong balita, may painomdom si Rama ngadto sa mga trabahante nga mamahimong matinud-anon sa ilang pagtrabaho. Sanglit na kalatid man sa iyang mando niyadtong Mayo nga kinahanglan walay empleyado sa City Hall nga kawatan, tapulan, hugawan, intrigero ug uban pa. Kung di mo madala taon, ikaw na ang nakingon. Approve? Ikaw ug ikaw ra jud. Ayaw ko i-appeal. Palihog lang.
Suma pa ni City Administrator Suzanne Ardosa nga 1,200 ka mga empleyado ang wala na renew sa ilang kontrata niadtong Septembre. Tungod sa anunsyo sa mayor, may pasalig kini nga ipadali nila ang pagproseso sa appointment papers alang sa mga na-rehire na nga trabahante. Ang katong mga records sa employees kay ningon man sa mayor nga naay ongoing nga evaluation. So na dito ang records ninyo sa inyohang absences, inyong tardiness, ang inyong years of service ug ang uban pa nga mga inputs nga gikan sa inyong ang mga supervisors ug sa mga department heads ug sa uban pa ninyong uban sa opisina nga input sa ongoing nga evaluation for next year. Gian Navarro, CCTN News. Dungang balita gipresentar ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang nahimo niya sa nakalabay nga termino pinagi siyang State of the City Address. May pasalig ginon kini nga ubos sa bag-o ng termino palapdan pa ang nasugdang mga programa. Ang detalye ihatod ni Gian Navarro. Atubangan sa mga talisay nun, gipakita ni Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas ang mga nahimo ubos sa iyang agendang aksyon agad. Usa si mga gipasigarbong programa sa unang termino ato sa SOCA 2022 mao ang aksyon agad services diin moabot sa 35,000 ka mga kliyente ang ilang naalagaran. Gikan kini sa paghipos sa mga basura, drainage system hangtod na sa pag-atiman sa dagan sa trapiko. Samtang ipadayon ng ilang aksyon agad social services uban naman naglain nilang partners ug suppliers aron matagan og medical services ngadto sa mga kabus. Palambuon usab ang ekonomiya sa dakbayan pinagi sa mga infrastruktura nga may labot na ang turismo, padayong pagpakig-alayon sa mga pribadong sektor ug pag-abag no usab ngadto sa mga mag-uuma. Alang sa kaluwasan sa mga talisaynon, isiguro usab ni Gulyas ang mas agresibong kampanya batok kinadiling drugas ug ubang krimen. Samtang palambuon usab ang disaster response pinagi sa pagbaton og mga bag-ong ekipo ingon man ang dugang training ngadto sa mga responders. Padayonon usab ni Mayor Gulyas ang paghatag og maayong kaugmaon ngadto sa mga tinun-an pinagi silang Cream of the Crop Scholarship Program. Gayna usab nila og hangtod 10 milyones pesos nga pondo alang sa dugang nga technical vocational courses uban ang TESDA alang sa mga gustong makapaton og panginabuhian. Giangko ni Gulyas nga dili sayon ang unang termino tungod sa COVID-19 crisis ug bagyong Odette. Apan daghan usab ang ilang nahimo og nakaya usab pinagi sa pagpakig-alayon sa mga department heads ug sa City Council. It was filled with turmoil, pain, anxiety, insecurity, and doubt. But I'd rather harden in the face of extreme pressure than falter to it. Now I tell myself, after everything we've been through during the first term, there's no way to go but up from here for the city of Talisay. Dako ang pasalamat tinuon ni Mayor Gulyas sa mga partners tungod sa paglampos sa mga programa. Mao may pasalig kining palapdan pa ang ilang nasugdan inubanan sa suporta sa katawhan. It is the accomplishment of everyone working in the Talisay city government. Kaninyong tanan, akong dakong pasalamat for believing in this administration and working together for the benefit of every Talisaynon. Remember, kani karon dili ni ako. But kitang tanan ang angay hatagan og dungog karong adlaw. Kitang tanan ang niserbisyo sa matag Talisaynon o kita tanan ang mupadayon og maderbisyo sa tanang Talisay. Suportado sa Konseho sa Dakbayan ang nimong soka ni Mayor Gulyas pinagi sa pag-adapt nini ngadto sa usa ka resolusyon. Gian Navarro, CCTN News. Konseho sa siyudad sa Lapu-Lapu may aprobar sa annual investment plan sa siyudad. Mayor Junard Ahong Chan nilusa og 2.8 bilyones ka pesos nga annual budget alang sa tuig 2022. Ang kasayuran dihatod ni Pash Anthony Inso. Aprobado na sa City Development Council kon CDC sa siyudad sa Lapu-Lapu ang Annual Investment Plan kon AIP kagahapong adlaw. Ang Annual Investment Plan kabahin kini alang sa pag-aprobar sa proposed 2023 annual budget nga giduso sa opisina sa mayor. Nasayran nga si Mayor Junard Ahong Chan ang niduso karon og 2.8 billion pesos nga 2023 annual budget. Si Chan siyang bahin mitataw nga tutukan nila sa sunod nga tuig silang budget ang pagsulbad sa mga nagkadaiyang nga mga suliran sama sa pagbaha, trapiko, housing o guban pa. Ang ato ang katayuan for this term is to address all our
problems that we are facing. Number one, the flooding, ang baha. Number two, the traffic. Number three, the garbage. Number four, the informal settlers. Number five, ang ibigin ni Bagyong Odette. Giawhag usab ni Chan ang barangay officials nga mopaabot sila mga panginahanglanon aron kini maapil nila og mapunduhan. There are some funds na wala sa iyang net, but dunay mga insertion which tanang mga barangay ato ang address kung sa inyong mga panginahanglanon. Ang pumangyo nandito sa ato ang mga kapitanis, mga representante, kung sa ang inyong panginahanglanon sa inyong barangay, please feel free to visit my office and the office of Congresswoman Cindy. Nasayran nga human sa approval sa AIP sa CDC, iduso kini ngadto sa konseho aron hingpit kining maaprubahan og magamit sa sunod nga tuig. Fotch Anthony Inso, CCTN News. Kanapusang balita, banggiitang tulisan sa downtown o uptown area sa Dakbayan sa Subo na dakpan sa Carbot Police Station human ialarma nga armado. Siya ang gitumbok nga kauban sa usa ka lalaki sa Kamagayan niya tumiyaging simana na nag-viral ang post sa social media. Aniya kining report ni Arnold Bustamante. Nadakpan nagyod sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang gilang banggitang tulisan humanig gialarma nga armado sa dalan Magallanes ganun ng alas 3 sa kadlawon. Gilang suspitsado nga si Jerlan Cañete Sabanal alias Boy Langaw hingkod ang pangidaron nga taga barangay Ermita sa Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Police Major Kenneth Albotra, hepe sa Carbon Police Station, nga nakadawat siya nagtawag sa telepono nga dunay lalaki nga nagbakta sa dalan Magallanes sakop sa barangay Ermita nga armado. Dali sila nga miresponde og ilang naabtan si alias Boy Langaw nga magklaro nga dunay nagbugol sa hawakan nga maoy hinungdan nga ilang girikisa o gina nakuha ang usa ka kalibre 357 nga duna pay mga bala niini. Gibutyan ni Police Colonel Erneu Dalugdog, hepe sa Cebu City Police Office, nga si alias Boy Langaw nga mao'y nadakpan sa Carbon Police Station mao di ay ang nagtulis na lalaki nga nagbaktas lang sa Pidel Rosario habig sa barangay Kamagayan. Positibo siya nga giila sa usa ka vendor sa dapit nga nakakita sa mga insidente sa pagpanulis. Unya karon na picture nga gipakita kay kadto di ay ang suspect na si alias Boy Langaw. In and out na to siya sa jail. Unya, daghan siya mga kaso nga robbery sa uban pang station. O ang ayuhan, kay gaganina ang kadlawon, alas 3, naay kining report na naay armado nga tao. Nahuli dito sa Barangay Ermita and later we found out na si alias Boy Langaw di ay nadakban. So si alias Boy Langaw karon nagatubang siya og kaso nga robbery. Sa impormasyon nga nakuha ni Dalugdog gikan sa Hipis Carbon Police Station nga nagbalik-balik na sa prisuhan si Boy Langaw sa kaso gihapon sa pagpanulis. Kanunay nga mogawas ang pangalan niini sa dihaga dunay mahitabong pagpanulis din mangatang kini sa dalan Pidel Rosario sa Kamagayan og dali raw sa mga makasibat human nga makahimog krimen. Naasay kanang mga kuan, naasay mga previous na kaso na robbery. Sumala pa sa Hipe, involved siya sa series of robbery diha sa Barangay Ermita. Yatong Sabado, usa ka babaeng tinunan usab nga padung na sa eskwelahan ang gisakdapan sa nakabisikleta ug gikuha ang cellular phone niini. Diin nailhan sila nga pinagi sa kuha sa CCTV camera. Daghan pa ang gibiktima niini sa downtown area nga wala lang ang uban magpa-blatter tungod sa kahadlok nga balikan sila sa mga suspitsado. Giawhag karon sa kapulisan ang mga nabiktima nining alias Boy Langaw nga modangob sa police station sa Dakbayan aron madugang sa kaso nga ipasaka ngadto sa korte. Arnold Bustamante, CCTN News. Mao kadtong mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Yung itong nakita na bati sa Sayri 47 dini sa CCTN Channel 47 of sa radio DYHP. Dugang mga balita ug pag-iskutis good to you sa mga balita.
Ang Bagyong Maymay, tropical depression, dunay unom ka mga dapit ang gibutang ubos sa typhoon signal number 1 sa dihang kini nagpadayon sa pagkusog ug naglihok sa southwestward sa Philippine Sea sa silangan sa Aurora sa Pag-asa. Sa ilang bulletin niadtong alas 11 sa buntag, ang Pag-asa nagkanayon nga ang musunod ubos sa typhoon signal number 1 di na dunay hangin nga 39 ngadto sa 61 kilometros matag takna ug gipaabot na musud sa 36 oras ug kini magda og uwan sud sa 36 oras. Kini sila ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija ug extreme northern portion sa Quezon. Kining General Nakar, Infanta, apil na ang Ulilio Islands. Base sa track ug intensity outlook, si Maymay gitag na nga magpadayon sa paglihok. Slowly southwestward or westward padung sa Central Luzon. Sa iyang tunga-tunga, ang iyang tunga-tunga gitag na nga mulandfall sa may Aurora or sa northern portion sa Quezon karong adlaw o karong hapon or gabi iba ka. Ang sentro ni Maymay gi-estimate nga base sa tanang available data 285 kilometros silangan sa kasiguran Aurora o aduna kini sustained nga hangin nga 45 kilometros matagtak na dool sa tunga ug adunay unos nga 55 kilometros matagtak na. Ang Pag-asa nagkanayon na moderate ngadto sa kusog nga uwan at times grabe nga uwan ang gipaabot sa Cagayan, Isabela, Batanes ug Apayao kagahapon hangtod karong buntag. Samtang light to moderate with at times heavy rains gipaabot sa may Aurora, Abra, Kalinga, Mountain Province ug Ilocos Norte. Sa musunod nga 24 oras ang Pag-asa nagkanayon nga duna sa mga unos-unos nga moabot kini og ingnon ta dunay magda kini og kusog na hangin sa karagatan labi na sa og mo palig-on kini sa northeasterly surface wind flow and its convergence with the tropical depression circulation na tingalig may experience in the coastal and mountainous areas over Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Apayao, and Ilocos Norte. Ang Pag-asa nagkanayon na ang marine gale warning, kining warning kay kusog ka mga bahod, nagpadayon sa seaboard sa northern Luzon o sa eastern seaboard sa central ug southern Luzon tungod sa Bagyong Maymay o iyon mausab sa northeasterly surface wind flow. O kini mipuno nga ang surge sa northeasterly surface wind flow mahimong moderate ngadto sa grabe ka bawron gikan sa 1.5 ngadto sa 3 ka metros og tunga nga baud sa may western seaboard sa Central Luzon sa musunod nga 24 oras ug risgo kay kini sa gagmayng mga panagatan o gagmay nga mga sakyanan sa dagat, mga marinero giabisuhan na magbantay kuno galing mulawig magyod ngadto sa karagatan. Kung mahimo na mo-avoid lang sa pagnabigar nini karon nga ining kondisyon. Already ang mga klase kansilar na sa Cagayan sa Luzon, Cagayan de Oro, o gi-declare kini tungod sa Maymay. Ang kining Manila International Airport mi-announce usab og initial list of flight cancellations tungod sa weather sa dili maayo nga panahon. Samtang ang tropical depression gawas sa Philippine Area of Responsibility i-forecast kini nga mo decelerate hinay tungod kay mi rumbo kini
sa may eastward sa musunod nga 12 oras usa kini mohimo mubalik sa northward to northwestward samtang kini siya magkakusog suma sa report sa pag-asa base sa track forecast and tropical depression tigalig musud na sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw ugma karong adlaw o dili ba karong hapon karong buntag di ba karong hapon mahimo kini sa Philippine Sea o moabot kini tropical storm category sa karon gihapon adlaw ang pagkasa na kanayon adunay likelihood nga tropical cyclone wind signals ipakayab sa Batanes o pipila ka mga lalawigan sa northern Luzon din ang highest possible wind signals nga ikapakayab mao ang signal number 2 kini mipuno nga ang passage sa tropical cyclone over extreme northern Luzon tingalig magda kinig kusog na uwan over the area sugod sa Sabado. Ang tropical cyclone tingalig magda usab og grabe nga bawod sa karagatan sa northern o eastern seaboard sa Luzon sugod sa hapon o magabi ba kaynon sa Biyernes o Sabado. Suma nini atong report. Okay, hinoon sa Luzon kini pero bantay ng tag-apil kay aron dili sa tamakalitan at tingali biyag duna sa mga epekto niya dili sa tuwa. Karon ari kita manghigala sa mga balita dili sa tuang dakbayan sa Subo. Ikadlukan magod mga higala nga kining kampanya ni Mayor Mike Rama sa pagguba dining mga istruktura, mga kabalayan, mga buildings nga nakalapas nining o nasud nining 3-meter easement sa kasapaan o waterways tingali og maapektuhan ini mga kabus lang kay naidaghan ba ang mga buildings mga dato nga suod sa mayor muna nga sa dihang gisultihan si Mayor Mike Rama nini siya mga tao sa mga commanders niya, mga river commanders nga kagharabakag mga higala diya nga mga dagkong negosyante na mapigtuhan. Muna ang mayor, si Mayor Mike Rama, misaad nga dili siya mugamit og politika ning iyahang paninguha karon nga buhion pagbalik ang atong kasapaan o bawion ang 3-meter easements bisan kung mapildi siya sa umaabot ng eleksyon. Kana pakpak! Muna akong kolo mga higalagma. Akong giyon nga kinahanglan kung ikaw mo gamit sa imong political will, kinahanglan nga di ka maglantaw sa musunod ng eleksyon. Tungod kay daghan magyong may ubos nimo sa imo ang buhaton. Apan ang mga tao nga mga tarong, ang mga tao nga gusto og kalinaw, kalimpyo ug kausay malipay nimo. Apan mao lagi ni nasa diyang gisultihan siya bahala nagmapildi ko nining umabot eleksyon. Di ni nako hunungon kining ako ang proyekto, kining akong gihimo. Si Mayor Rama may issue sa maong pamahayag. Uman siya mitudlog mga river commanders na miangkon atol silang meeting. Na nagatubang silang dako nga hulga, dako nga challenge. Tungod kay ang uban nga apektado nga mga dagkong negosyo, klaro ang ilhanan ug ilhado nga alalay sa mayor. Si Rama nagkanayon sa diyang gisultian siya nini. Ang mayor nagkanayon nga di siya mo hunong hangtod nga ang tumong tuyo niya matuman. Bahala nag-unsay mahitabo. Ang mayor misugo sa tanang mga river commanders sa paghimo sa angayng himuon aron ma-revive ang kasapaan ug masulbar ang kanunay paglunok ug pagbaha sa syudad sa Subo.
Akong kanunay nga gisultihan ang mayor's workforce kung MFW. Kinahanglan nga di na ta mo gamit og politika, di na ta magpolitiko, apolitical na ta. Wa na ko maghuna-huna sa akong partido or si bisan kinsa akong gihuna-huna maulang ang mga tao sa syudad sa Subo, kayuhan sa mga tao sa syudad sa Subo. Ang advisor na Rama, nga si kanhi Environment Secretary Roy Simato, misugilon sa mga ground commanders, na hinay-hinay sa paghimo na. Paghimo na og mga kalihukan as long as there is some progress. Kanang dunay makita na trabaho, kanang dunay makita na binuhatan. Bisag hinay, basta kanunay. Si Simato may pahinumdum sa mga river commanders na sulbahon ang problema sa basura sa usa ka dapit aron mapugnan ang pag-clogging, kining pagkasira sa pangianan sa tubig tungod sa basura o ipadayon ang pagpalawom sa mga kasapaan pinagi sa dredging equipment ug tangtangon ang tanan nga mga babag sa tubig nga moagi nga dili na hinoon maka kining flow freely. This is to avoid flooding, if not at least reduce the time of flooding. Hinoon si Rama nagganiyon nga dili sila maghinay-hinay at as fast as they can. Di matagbaw ang mayor nga hinay-hinay lang. Pas yun. Huwag yung word na dahan-dahan. Mauunahan tayo ng bagyo, earthquake, at mga tao na walang believe sa atin. Kailangan na santong paspasan. Ito ang motto natin dito sa mga dirama. Pakpak! Siya may puno nga iyang humanon kini in 3 years time. Besan kung unsay mahitabo. Besan mapildi pa siya sunod eleksyon. Without fear of reprisal and without fear of losing an election, we will do it before 2025. Si Simato midaig sa team alang sa ilang mission accomplished sa obstruction sa Pier 3. Human sa Pier 3, ilang gitanaw ang panglimpyo sa usa sa mga nababagan usab na mga sapa, opening sa sapa sa Pier 2. Ang task force nagtrabaho usab sa mga mitigating measures to solve their garbage problem sa Mambaling o ingon man usab sa mga private structures violating the 3-meter easement. Ang team involved in the gubat sa baha is doing a weekly meeting with Simato to update him of any progress since he is not based in Cebu. Bitaw. Murag si Simato may akong madunggan pirmi nini sa mga dagko nga advisors ni Mayor Rama. Kaya naman yung uban sa may panghimo na silang departamento. Okay. Bauna na tingno na to. Paluyuhan na to ang atong mayor. Nining iyang kampanya nga why pagpinig mo na akong giingon sa kong kolong. Basahan akong kolong mo sa Super Balita. Kinahanglang ang usakat leader sa politika na mo-apply og political will aron madisiplina ang katawhan alang sa kayuhan sa kinabag-an, kinahanglan dili maglantaw sa musunod nga eleksyon. Kaya kung ugaling nga giyang hunahunahon maong musunod nga eleksyon, sigurado man yun na daghan ang mga mahiubos kaniya. Kinilang daang imong gipagguba sa daplin sapa. Kunya, labi na yun, dili pa rin magguba ng mga dagko sa mga negosyo. Ingon na,
Unahon rin tang mga pobre, mga dagko diha, abikay mga dato niyang mahigala, di man apilon karon resulti ng mayor nga hala wide gipili wide dugay-dugay ayaw mo kinahinay guba kung kinahanglan gubon kana ingon siya bahala nang mapildi ko sa eleksyon kana gyud mahigala because kining eleksyon mao ni maka das kadaot kaya mga tao god, ang mga political leaders, bisan tuod og kahuna-huna guna sila nga kayuhan is katawhan. Pero di nila ipatuman nga mahadlok pa sila mapildi sila sa eleksyon. Limang kakadaghan na ng mapiktuhan. I-multiply la nimo by 5. Mga na. Pero tinaghana na. Kada lang sa easement. Pila na? 2,000 na sila kabuok. Kunya i-multiply nimo by 5. 10,000 na. So, mao na mga higala na atong gidaig, atong paluyuhan ng atong mayor, nining maong kampanya, ug sa uban pang ang kampanya. Hala lagi mong tawag nini Singapore-like, or suha pang si Mato, di siya mong gamit ng Singapore-like, New Cebu City. Para sa nako, may bisag unsay tawag nimo diha. Basta kayuhan sa katawhan. Unya, gisugo man ni Mayor Rama si Konsehal Guardo, kay sige mo na ni kanadto pa maning bot sa paning tuig irog-irog ngayon swagiti wires limpiwan ya palitrato-litrato guwa TV guwa media guwa newspaper nga limpyo-limpyo usa ka dapit ya karon perte nagana pa murag amot human ni atong litrato yudangan bakan apang gyapon nagkarag bitay kunang si Mayor Mike Rama mismo mingon nga gikinahanglang limpyuhan kanang spaghetti wires sa unang simana sa Disyembre. City Councilor Jerry Guardo, nga mo chairman sa Infrastructure Committee, nagkanayon na kining mga spaghetti wires, kining nagbitay ng mga linyas kuryente na iya sa Beco o sa mga telecommunication companies, ingon siya nga limpyuhan kini niya o mahuman kini by first week of December. Kini ultimatum ni Mayor Mike Rama is doable. Oplan ratsada, lain na ni ratsada. Sa meeting nitong Lunes, si Rama muragwa makauyon. Disappointed siya. Nining hinay kayo. Murag hila nga progress dining pagpanglimpyo spaghetti wires din syudad. Iyang hatagan si Guardo ultimatum nga humanon na iyang misyon sa first week of December o di ba iya kining ilisan as a focal person. Kada aray noon, di nung ilisan siyang pagkakonsyal. Kada lang imo iyang pagka-chairman sa Infrastructure Committee. Muna nga suma paniguardo o kira man na, mahimo man, no? Si Rama nagkarayon nga gusto niya nga malimpyo kini sa Disyembre 1. Ang deadline nag-appeal sa interior portion sa syudad, dili lamang sa mga dagkong karsada o mga highway. Ang gusto lang yun ni Mayor na madali ang clearing aning mga wirings in line with the vision of a Singapore-like Cebu City. Yes, he set us a deadline which is December 1 na mag-clear na gyud ang city from this, suma ni Guardo. O gagi pagtuman sa direktiba si Mayor, si Guardo, gagyan team, wa maghuwat og panahon. Ila dahil giila ang mga critical areas nga ilang i-prioritize. So, pa din karoon pa din. Ila usang naibawan nga samtang i-clear ang tanan nga mga patay nga mga linyas sa kuryente o spaghetti wires, ang team mo adjust usab sa minimum height requirements sa mga linya gikan sa 16 to 18 feet ang gitason, especially sa mga dapit. Din ang poste murag nagharag na nga kuyaw mabungkag o kuyaw matumba. Dugang mga teams will be added. Puno ni Guardo aron mahuman kini in time. Suma ni Guardo
there will now be a composite team in the South and the North District. Another team will be assigned in the central area of the city with the direction of the mayor na magbutang og additional nga mga tao, making 3-1 in the North, South, and Central District. Each composite team will be composed of personnel gikan sa nagkalain-lain nga telecom companies, design electric companies, city disaster and Department of Public Services. All those involved, kinahanglang mupakita nga why objection o gunya musaad na ilahang butangan og additional personnel. Kung ang mga telecommunication companies beside electric o ubang mga concerned departments will already submit the names of the additional personnel, ang reclustering will immediately begin. Okay, nindot sana. Pak. Mana? Nindot ni mga yun mga higala. Lihok la din tingnon ani. Balik ta karon taw-taw mga higala humaning pipila ka painom do. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Praising the Lord, Jesus Christ will reign. We are one. Every time to be. Our bodies wanting, sharing, happiness and understanding, unity and peace in the name of the Lord. Pray for you, all our brothers. Pray for you, all our sisters. We are all as one in the name of the Lord.
Sorry ma'am, na late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Imo ning balay boards? Dili, sa ako ning suon. Si Januario. Pero karon, Mr. Honsoy na. Paris din ang Commander Tinustos. Ang karambang tinustos! Gipalago to ko! Unsa din na si Commander Tinusto, sir? Hay, value target man. Ha? High value target? Kuya, oy. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa buong Maayong Buntag Pinoy. Kung way kakulian mga higala, ang Cebu City Hall ibalhin nga to South Road Properties, SRP. Si Mayor Mike Rama nagplano nga imuon ang City Hall structure ngadto sa bigger of modern Cebu City Museum. Kay buot siya nga ang executive o legislative offices i-transfer ngadto sa SRP. Ang City Public Information Office nagkanayon nga mao kanang concept nga gidevelop sa city planning and Development Office. Gipaibaw sa mayor ang plano atol sa opening ceremony sa Museum and Galleries Month natong Lunes, which was held sa Cebu Museum. A test of prominence of a city is when and how he handles art, culture, and history. Of course, it goes without saying that we must not forget the importance of education, said Rama as reported by the City Public Information Office. Why timeline ang takda kung kanus magsugod kining mga proyekto ang pagbalhin City Hall? Although si Rama gusto na himuon kini sugod siyang turo ka tuig nga termino karon as part siyang vision na ma-achieve ang single for like Cebu City. Ang mayor ng kanayon, ng city government, mutukod og public library nga mas dako sa karon nga Rizal Memorial Library and Museum Building sa Guzmania Boulevard din ang museum na Buntag. In 2015, atol sa iyang second term as city mayor, and before being defeated sa siya na pildi ni Tomas Guzmania in 2016 elections. Si Rama nagkanayon na nagtanaw siya nga i-relocate ang City Hall nga doon SRP and possibly converting sa building karon nga sa City Hall nga museum. Gusto ko complex for government offices and functions in the SRP in the future. Tungod kay ang syudad way moderno nga museum, sa Rama nagkanayon ang current City Hall building ideal kini nga venue tungod sa proximity to historical landmarks sama sa Magellan's Cross, Plaza Independencia, Fort San Pedro, Basilica Minore del Santo Niño, Cebu Metropolitan Cathedral,
o Cathedral Museum of Cebu, among others, with an area of 300 hectares. Ubay-ubay yun eh. Area of 300 hectares. Ang SRP, mo'y labindakong assets sa city government. Of the total area, 90 hectares, ibaligya nga baligya na Halinas SM Prime Holdings Incorporated, Bigfoot Entertainment ug Philinvest Land Incorporated, samtang 5 ka hektarya gi-donate nga to sa University of the Philippines. Si Briner Diaz, head sa Cultural and Historical Affairs Commission, nalipay sa pagdungog nining maong balita gikan kang Rama. It is a welcome development. Nalipay mi nga mahibaw nga mayor anaan nining mga plano alang sa museum o library. As for the museum, its current location is enough for a single gallery sa ni Diaz. Si Diaz na kanayon nga kining pamahayag sa mayor, they can now plan. Magplano siya og dako nga museum og multiple galleries aron nga mao'y kabutangan sa collection sa syudad og natural history specimen, anthropology, artifacts, works of art, and others worthy of a city museum. Samtang, ang observance sa Museum and Galleries Month gihimo kini matagtuig by virtue of Presidential Proclamation number 798 of 1991. Samtang mao kana mga higala nindot kayo kung galing ibalhin na dito sa Coliseum adto sa SRP ang City Hall, ang provincial capital ibalhin sa the Governor Gwen dito sa Balamban. Well, mayon sila layo kayo. Malayo pa man karon hunaon pero parang kuha na dito yan na dagang mga transportasyon ng mga dito anawa layo dool na no nya sa ato pa maminusa na traffic ang central area sa Cebu City. Muna kanindot ya. Ang central area maminusa na sa traffic kay ma-disperse naman ang traffic diri sa south sa SRP kung galing anaan ang City Hall. Remember, kana biya City Hall mga higala, mo biya na mga traffic, kaya daghan mga sakyanan padung dito, private or public vehicles. Unya ang probinsya mo usad. So kung galing imo nang tangtangon, imo nang i-divert na Balamban ang probinsya o ang City Hall diri sa SRP, ang maminos gyud ang traffic sa central area. Okay. Ari kita maghigalan nining murag kagubtan karon pamahayag ni Sandro Marcos, ni Senior Deputy Majority Leader of Ilocos Norte 1st District Congressman Ferdinand Alexander Consandro Marcos. Interview mo siya, ningon siya nga ang peso dili man minus. Atong in Englishon, the Philippine peso is currently weak, not because it is a weak currency. Noting that the United States dollar is just so strong now. Ang buti niya pasabot, nga di gyud ni ana ka minus ang balor sa peso, kundili ang dollar milig-on ng pag-ayo mo nang minus ang balor sa peso. Vis-a-vis the dollar man na. Kung lig-on ang dollar, mo weaken ang peso, samot. Kung paranita, bisag steady ra ang peso, basta mo strong ang dollar, mo minus gahapon ang balor sa peso vis-a-vis the dollar. So, ang dollar kuno karon lig-on kayo, sa dihang interviewed local media sa Ilocos Norte, si Marcos Pistical, na US dollar mo ni kwarta nga giapas sa mga tao atol sa mga emerhensya sama sa COVID-19 pandemic o kining gubat sa Russia o Ukraine. Sa interview, pag-share sa Facebook, ningon siya, the peso is not weak because the peso is weak. Dili kuno huyang ang peso na to
tungod kay huyang kini, apan the peso is weak because the dollar is strong. Dili huyang ang peso tungod kay huyang. Kung dili na huyang lang tungod kay likod ng dollar. The dollar is strong for two reasons. Ingon siya, kung doon ay krisis sa ating mundo, sa atong kalibutan, ang impression sa mga investors, consumers, o shareholders nga palit ng dollar. Kay mauni labing safe nga currency as compared to all other currencies. So, mo din ni dalion og tigom palit sa mga tao. Kining dollar kay para nila karang safe kay sila sa dollar. Di para sa ibang currency nga di sa kibaw kung siya may tabo. So, ang naitabo, lahat ng mga tao kapag may crisis ay bumibili ng dollar. Kapag binibili yung dollar, ang demand ng dollar tumataas, which means against other currencies, it becomes stronger. Law of supply and demand. Kung galing daghang mamalit dollar mga higala, mumahal ang dollar. Natural. Mumahal. Muna nga kaniadto, ang dollar o kaniadto nga sige pa ng import, kung labi na panahon sa Pasko, daghantag i-import ka mga mansanas o sa parang uban diha nga mga toys from China o kung sa parang uban diha nga atong i-import palitong na itong ikas gawas dollar may gamiton mga higala pagpalit. Unya kay dollar ang gamiton, natural ang dollar na diri sa atuas Pilipinas mo gamiton nato sa pagpalit dito. Unya inigpalit ni mo diri sa dollar, muminos ang dollar kay daghan mo palit. Law of supply and demand, daghan man ang demanda, daghan man ang gusto mo palit og dollar. Muna nga mumahal. Muna kadaghanan mga higala. Karon sumapa ni Sandro Marcos na og pananglitag dunay mga krisis sa kalibutan. Sama karon nga nag-krisis pandemic sa COVID-19, nya karon nga murag sulong sa Russia ang Ukraine, natural murag shaky ang kalibutan, the currencies included, mura ang adto sila sa dollar. Dollar ay ilang paliton. Dollar ang ilang huptan mga higala. Tungod kay para nila, it's safe, it's stable ang dollar. Muna nga mulig-on ang dollar. Muna giingon ni Sandro Marcos. So what happens is a lot of people during crisis buy dollar currencies. If it is being sought after, the demand for dollar increases, which means against other currencies, it becomes stronger. Suma ni Marcos, anak ni Bongo Marcos, ang US dollar is even stronger compared to other currencies. Ang dollar is even stronger than the euro, stronger than the pound, and well, not necessarily the pound, but sa euro mga higala o sa uban pa nga mga currencies in the ASEAN countries. Hinoon ang Philippine peso, maayong performance kung ikumparar sa uban nga mga kwarta. Wala labot sa dollar. Wala labot sa dollar. Kay lig-on lagi ang dollar. Ngayon, kung nakikita mo ang trend ng US dollar sa trend ng mga iba't ibang currency, ang British pound, ang euro, ang yen, ang yuan, ang trend po, ang dollar, including the British pound. No, euro, yen sa Japan, yuan is China. Ang dollar gumaganon, tumataas. Lahat ang ibang currency, lalo na sa Asia, lalo na sa Europa, lalo na sa United Kingdom, ay gumaganon, bumababa. So all the other currencies were affected, not only the Philippine peso. If you'll see the trend of the US dollar compared to other currencies, the British pound, the euro, the yen, and the yuan, the trend is that the US dollar rises. O ang ubang mga currencies, especially in Asia, Europa, even the United Kingdom, may saum. And there is an inverse relationship. It is not because there is anything wrong with the peso domestically. It is just internationally dahil sa lahat ng nangyayari,
dahil gyera ang peso ay humihina against the US dollar. Pero kung ang pag-aaralan ho ay ang peso against the yuan, peso against the yen, yuan is China, kwartas China, peso against the yen, kwartas sa Japan, peso against the British pound, kwartas sa Inglaterra, makita mo, medyo stabilized ang peso. So, mao ni relasyon. It is not because there's anything wrong with the peso domestically. It's just internationally. Because of everything that has been happening, the peso is weaker than the US dollar. But if you compare the peso against the yuan, against the British pound, it is quite stabilized. Another reason why the US dollar is strong right now, pa ni Sandro Marcos, is that the US printed more dollars during the pandemic, increasing the supply. And while higher supply should have driven prices down, a higher demand for the US dollar only pushed prices up. Marcos said that one good thing about the weak peso is that OFWs get to send more money to the Philippines. But since the country is a high-volume importer of goods, he admitted that commodities prices would rise. Natural. Kaya kita, pamaliton, siyang gaya bugas na to. Import naman, gasolina, import. Dollar may gamiton din ng mga gala. Asukar, import. Ang uban pa, mamalit pang isda. Gikan siya na import. Sa parang uban niya. On the other hand, alam naman natin tayo ay net importer. So temporarily, the prices of goods will be more expensive. It's partly due to Russia and Ukraine. Another explanation about it, pero noong pandemya, the Fed, or the federal government of the United States, nag-print sila ng US dollars, so medyo dumadami ang supply ng dollar. Ngayon, ang dami bumibili, so yung mga daming supply, it became worth more. On the other hand, we know that since we are not a net importer, so temporarily the prices of goods would be higher. It's partly due to Russia and Ukraine, another explanation about it, but during the pandemic, the Fed printed dollars. Mona, prices of imported goods and other basic commodities, including oil products, bisaka na in recent months. Sometimes ang peso-dollar exchange rate is not the sole cause for the rise in prices of goods. Experts have expressed caution as the exchange has already started affecting inflation. So, mauna na kining pamahayag ni Sandro Marcos manginga lagi pang saway. Di mo basahon ng social media, daghang bright. Saway, Marcos, taka lang ka. Ikaw, na congressman na ka, naimo na dahil ka ekonomista. Ako na ibawaan na ka, studio man siya sa University of London. Niya, mura og kining na-appeal mang economics sa iyang pag-studio dito. Anyway, murag ipagka-ubos nila si Bongbong Marcos baging na taka lang kag-yaw-yaw. Pareha na mo si mga mahan. Hello, that. O gisuggest ni Sandro nga the country could ease the effects of depreciating peso. Pinaagi sa pagbaligya sa atong dollar reserves. Samtang taas pa ang presyo. Inflation and higher oil prices have driven consumers and activist groups to ask for reprieves and tax cuts, especially on the cost of fuel. After a series of rollbacks, fuel prices increased on Tuesday, with diesel users affected the most, with $6.50 per liter increase in most pump stations. So, I know that Sandro knows what he's talking about. No? I know that what he's talking about, he knows. Kay mas pantigo na sa kalaghanan dihang atong nabasahan nga ihimo og komentaryo. Ako nagtuo nga mas mantigo na siya. O dili di magpataka o yaw-yaw because I find him to be sane and smart. Okay. Arita sa dugang mga balita, balik ta diri sa Subo.
Niingon ang capital site Cebu City Barangay Captain Manuel Gonzon, ngailang palapdan ang duha ka mga andana nga edipisyo sa barangay aron matanyag ang maternity services alang sa ilang mga constituente. Mato ni Gonzon atol sa programang Kumusta Kap ay gidumala sa reporter sa Sunstar nga si Benji Talisik sa Miracoles Oktubre 6. Ang duha ka andana nga building giokupahan sa health center sa barangay. Mato diya nga dugangan pa nila og duha ka andana na magsilbing birthing center. Panakan, balor og 3 milyones kantos 4 milyones ni nga project sa barangay. Nangayo tag suporta sa mga ahensya, gisugda na ang mga building o tiwason na lang kini matod ni Gonzon. Atol sa programa, giangko ni Gonzon ang taho nga usa sa ilang duha ka fire trucks wa magamit apan iyang gipasabot na tungod kini kay kuwang sila og personnel nga mo-operate ini. Uy, sa truck, personnel na hinukuwang. Mato ni Gonzon, nga ang barangay adunay duha ka mga trucks, usa ka tanker, usa ka penetrator. Apan ang nahauna, mao'y nag-operate tungod kay nangita pa sila og mga personahe nga modumala sa naway. Malaumon si Gonzon, nga ang penetrator truck posibleng magamit na sa sunod na tuig kung makahire na sila og crew. Labing minus, 500 ka mga tao ang gikinahanglan sa pag-operate ni ini. Oy, kaloy. Nanagay koan, nanay sakyanan, tao na laywa pa. Di mo na lisod pagitao ng tao. Anyway, nasilain no, nga ang doon ay ordinansa nga magtukod meaning Youth Development Office. Cebu City Youth Development Office and the Cebu City Local Youth Development Council. I-propose ni Councilor Jessica Rich. Si Rich, mihimo nining mga amendments sa City Ordinance number 1425 to cope with the ever-changing demands, needs, and resources of the youth sector at present. Si Rich, ang Guriang Kabataan Federation President, gisuportahan ni Vice Mayor Raymond Alvin Garcia o Councilor Donaldo Dondon Hontiveros as co-authors. Ang city government has long recognized the necessity of developing the youth through the passage of City Ordinance 1425 as amended by City Ordinance 2134, constituting the Cebu City Youth Development Commission under the office of the mayor, whose functions lead to satisfactory implementation of various programs and services for the development of the youth. Ang proposed measure entitled Cebu City Youth Development Office and Cebu City Local Youth Development Council Ordinance of 2022 i-refer na to Committee on Laws, Ordinances, and Styling for review. Kunya, ningon ni ang Section 8 na ang creation ining CCYDO as a division under the office of the mayor. It shall be initially organized and composed of local youth development officer to be assisted by 9 personnel responsible for policy and planning, administration and finance and programs and operation. Nindot na. Kung natin panahon mga igala itong tapuson kinitong pagpanag-ubal sa lumanon, piragi sa pabaon ni Tatay Dodong Lunchua, pulong o kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Ang katuyuan sa Ginoo nga paghatag ug pagbati sa tao aron mahigugma kini alang sa relasyon tali sa lalaki ug babae. Ug kini matagan laban og katumanan diha sa kabinyoon. Ang sakramento sa kabinyoon gihimo sa Ginoo alang sa babae ug lalaki lang. Sa Genesis 2:24 nagiyon, tungod nini ang lalaki mobiya siyang man ug mutipon siyang asawa ug mahiusa sila. Ang tao way katungod nga ipakita ang kubo niyang lawas-gawas ngadto lamang sa binuhat nga iyang ipakastan. Ingon man ang pagbaton og anak gitagana lamang
sa banaw asawa nga nahiusa sa sakramento sa kaminyon diha sa simbahan. Kung doon ang may laing relasyon gawas nini, kana matawag na natong usa ka relasyon nga wa makapahimot sa Ginoo. Kay sa Kolosas 3:5 ngadto sa 7 ng iyon, busa patya ninyo ang mga kahimong nga kalibutanon nga naa kaninyo, sama sa pagpakihilawas kalawayan kaulan. Daotang kalibo o gakog, kay ang gakog usa ka pagi sa pagsimba sa Diyos. Ang maghatod kanimo sa pagsulod sa usa ka wrong relationship mo ang pagkaway, pagkontrolar sa lawas ng panginahanglan. Maigsoon mo kini ang pulong nga maghatag og giya kanato ining adlaw. Magampo kita sa mga sa anak sa Santo. Lagi itong amahan, kami nag-ampong nga imo kami ipalayo nining matanga sa sala. Among tinguha nga kami magpuyo kinabuhi, nga makapahimot kanimo. Ngunta, kanunay kaming imong ubanan, aron mahilikay kami nining klasya sa sala. Aron dili kami mahagbong, paingon ngadto sa impyerno. Kining tanan among gipangayo, pinagi sa imong bugtong anak ka si Jesus. Amen. Sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Puno ginabuhi ni Tatay Dudong Linsua mo nagtapos ng ating tulumanon, mga pasalamat ngadto sa COI sa Philippine Airlines, kang Arsobispo si Palma, kang Nanay Diana Linsua, Tatay Dudong Linsua, Dennis Savar, Robert, Inday, Joan, Michael Rodel, Raymond, Bruce, Purdy, o Direct Jenny. Ako si Manny de los Santos Rabacal. Tangan ni Konsehal Maluwano Inocando Tabar. Bye, o God bless. Hello, Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello, Cebu, maayong buntag, Pinoy. Usa ka pagtuo